Apektado sa pipila ka mga motorista ug mga establishmento sa Tacurong City sa Sultan Kudarat human nakasinati og street flooding gumikan sa kusog nga ulan. Daw dagat na kining kalsada sa Tacurong City, Sultan Kudarat human mibundak ang kusog nga ulan kagahapon sa hapon. Pipila ka mga establishmento ang nahumol sa tubig baha. Duna say pipila ka motorista ang naglisod sa paglabang. Matud sa CDRRMO Tacurong City, ang maong street flooding epekto sa shear line. Hinuon walay angol sa hitabo. Mihubas ra sab ang pagbaha paglabay sa kapin 1 ka oras. Barado nga drainage ang usa sa nakitang hinungdan sa maong street flooding apan gitutukan na kuno kini sa lokal nga kagamhanan. Nagaikot po ngayon yung sa engineering namin. Ini-inspection nila yung area kung saan yung causes, kung anong pwedeng magawa. Then after this, patawag na rin ulit namin ang DPWH regarding this matter. Kasi ang area na yun is highway always yung binabaha.